Huli pero di kulong. Oh. Now, laos. Laos lagi. Ay kadlok. Kaya dagan laos tayo. Ay. Karga sa dulog ang motor ah. Ito yan inadakpon. Karga sa dulog. Wala pa ko nila. Nanugo na siya pag picture-picture. Mana nagpicture palabay na dayon. Okay, nila picture. Okay na, oh, 'di ba? Okay. Okay. Umanday nila picture. Umana picture ana laos sa dayon. Larga, burak.